Nangisalig na laman sa Ginoo nato tanan nga unta kung maoperahan, ma-successful nga na Ginoo nay kuan guys magbuot. Nagpila man kanay? Menching ko ang isa? Ang saan niya talinis? Karabaw. Ang santol? Tag 20. Kani siya may apple, kato may karabaw. Ang say mo ang sausawan, asin? Ay, pato siya suka. Way bagoong? Wala bagoong dyan kay. Wala akong may kaluto bagoong kay. Nakap na may Indian. Isa lang papautan. Yung papanitan. Mutang ilag tuyo gamay na eh. Amo sa sili-sili. Sakto na eh, gamay ra. Mara na eh. Salamat na eh. Dako lagi kayo ang dagat. Asa? Ay, nangaligo ah. Mabitaw. Tinawas dagat oy. Nindot ni maligo. Sa init man kayo. Naramang ka. Linaw ka yung kuan guys, dagat guys. Mingaw ang kuan guys, plaza. Huwag nagdit-dit. Gusto nita ko makakitag na yung magdit-dit. Huwag lingkod-lingkod. Waman, mingaw. Hi guys, madyong buntag ni Jung tanan guys. Na ako daris kuan guys, plaza. Kaya lakaw-lakaw. Kaya gusto ko mo lang po ka ng kuan na hangin. Presko na hangin. Da guys, nakapalit ko kuan guys, mangga. Indo tag mga buwak sa kuan. Antuwa nga. Gauna-una pa kuno siya. Siya. Gauna pa ko sa lingkod dia kay iyang mangga oh. Ayos ah. Wala na kasi yung kusina day, ana na ka sa plaza. Init din yung kusina day. Siya. Uy, ay basura ha, idaplin kay labutan sa basurahan. Magunta ka day? Kalanghapog. Dapat man ilang plastic sige magagasada. Siya, lami day. Ha? Atong padulan be. Hi guys, mga antanin jud kan guys. Unsa man gikaon? Pangagrapod. Luya sa tig video di man lang agdahon. Guys, ra kuno guys, mga tagmanggag nag video am lang inap mga naon tadong. Ha? Tingin ka na lang. Wait tapod. Parang si Raulo. Din ako ko. Para like view ba? Wait view. Be. Wala gyud aslumin imong naong. Ipakita ko no ba ini kaw gaslom bebe? Wa may aslum. Uy aslom unsa din na di ay? Panapupudoy kita na imong ano? Giti. Muregyari di sa plaza mangga di ay mo nag atik-atik di sabi. Nuglag ta sa plaza. Hindi ay ang mangga di yan to. Sakpan na. Ingon ka, sakpan sa. Day. Sakpan day. Ninot kay view diri guys oh. Sawa, muna yung simbahan sa talagid guys. O kanindotag view bay. Pa, kinigabot dire, nindot po kayo ang naglingkod. Wow, wit, view. Kasi kung makitag na nagtitip ba? Oh. Kita di ay, nagdit-dit bitaw ta. Dapat na magdit-dit bi magagbay-agbay na. Pool. Ay Paul, grabe naman to bantay bitaw ah. Bitaw, Paul bitaw. Paul day ah. Sige. Kita yung katawa mo ka. Ngano yung katawa ka? Ngano yung katawa ka? Ngano? Nang-react mo ka. Ha? Bitaw, Paul bitaw. Bantay lang mo Jod. Kinsa kay di puwan da na nga, pero birang taguan sa bay di. Oy, ningon ba kung Paul gitagon ka sa bayo mo ka taguwi gud? Madi ay. Bantay. Pero may lamang ko nang luman sa bay. Grabe lulu. Manok. Manok debe? Ha? Sa ilumluman. Tawag na na.
Grabe naman ang lumluman. Kasi pag to ni mo kuan, imungaan ka kay lumluman. Ha? Hindi mong tanaw na, di ba? Yung mga Grabe. Ikaw na naging una na. Wa kumingo na na. Imungaan ko no. Ay imungaan. Ay imungaan si imong kunot. Medyo pa kuha ng gatong dibutang gani, ginambos. O may ginamos. Asin ang tato. Ha? Asin, tuyo mo pwede mong ipabutang. Tanaw ra. Ay ra pag ginanabi ako may musiginan ikaw ra nagsigmandar atong naninda. Iguro ko ni bayad. Muna gidangatan na ni ron. Pakasado na may nonta. Ay, lami. Wa ko na ilami bro. Liso na lang labilin. Ha? Way lami. Wa di lami isa pero liso na lang. Gupa sa imong gupa karong adlaw be. Seksiya sa nga asawa bay. Karon na naklaro be kay naman sa gawa sa lingit-ngit mo kay sa balay god. Sa balay di kay maklaro ba karon no? Litaw kayo ang ka seksi ang asawa, gwapa pa oh. Wait, wow. Seksi sa nga asawa eh. Wa jud ko magmahay ka mga asawa, seksi kayo. Wait, wow. Murag dili na kay kagitamad ron be ah. Active na kagamay ah. Siyempre, in love na naman uli. Tsa. In love? Kuyawan, mabutagin sa may kinlaban. Secret. Klaro ha kina ha? Klaro. Manuli. May problema mo in love, basta masulti lang. In love ko. Oo. Okay. Asam ka? Asa ka? Asa ka day? Day sa ka day? Talikod mo ka diya. Nindot kiyambyo, basta nindot pa nagbarog oh. Bebe lingi sabi, isang lingi lang. Mura mag si Marimar, pinasimhot pa ko no. Marimar! Ay! Uy, hala! Bi, bawal na ba natangtangon, bi? Ayaw tangtanga kain. Sa simbahan ra ba nakasabanta? Wala gibaw, gibuwak sa kuha ng tuwangan. Ito mo si mangilang unsa na? Ano day? Nahihilo. Ano sa day na? Ano? Hilo. Pwede mo manang himod mo. Anja guys, wala ko naka-vlog hapon kay naglay ng gahang lawas. Anja. Mawa po ko mo vlog kay gang mata, grabing baga. Manang hihubat Grabing ba? pangutbo sang mata hapon guys kay kuan. Ilang pre, kung nakaibaw ko nga si Tiri na sakit sa heart, katunay magpa-check up nila. Nagabi ko sige gampo nga anta Lord, di nagsunod nilang check up, mauki na unta, wala nantay ka ng problema. Diyan mo to. Karat man ko guys sa amo ang group chat nga. Ni nga sa tialits nga kinahanglan ako ng opera mo to guys nga nagtagang daghan dya. Di mo gadyo ko makapageng nga na mga gadyo ko. Kung kon mahilak mo ko dajon mo nang pasensya na mo guys ang vlog das katong isang adlaw nga emotional ka adyo to. Mo to guys nga kanang di na mapag nga nagahang kana na iluha. Muto man jud man pasensya na mo guys kung kanang nay nag-vlog ko nga to jud dahil ning comment ningon nga di kuno ko magilakila kay basin kuno mabas. Okay ra na guys ug kanang ibas ko datos katong ang vlog basta importante napagawas na gang gibati sang daghan nga suot kadyo nga sakit kadyo dawaton nga nakaigsuon nga na magkasakit sa kanang kasing-kasing ba kay di ba dya lalim ng magkasakit sa kasing-kasing dya labi na operahan di ba lisod kadyo nga imuhang daghan na ukbon kaya operahan ka mo nang kitid kadyo sa kanang nayahang daghan guys dya mo to pasensya na nga sa ang vlog katong das kuan nga gilak-hilak kira na kadyo gibas ko bahala gibas ko diha basta importante na pagawas na gahang tinud nga gibati sa kanang daghan guys kay paguman hilak-hilak mawara man pud kanang hot sa ang daghan mawara man pud nayahang kuan guys paagi nga malugluwag gahang daghan mo nang wa koy pakialam sa mga tawo bunsa og ila kong ibas nga nung nagahilak-hilak ko. Nja, salamat day kadyo sa katong dining tabang nga ninghatag ko kanang sa GCash. Tuning message na sa kanang messenger nga ngatag sila kanang GCash. Bahalag kanang nay ginagmay basta kinasing-kasing dako na kadyo nagtabang namo guys nja. Katupong dining message sa kanang na YouTube nga ning send pud sila sa GCash ni TV. Nagkan kadyong salamat nakaibaw na mo kanang nay kinsa mo. Ginunay bahala sa injuhang ka maajo sa injuhang ka malumong na kanang kasing-kasing sa injuhang ka maluluyon dya. Anja guys, sa katong nay gusto nga kananay mutabang, pwede mo send sa kananay GCash ni Tiri. Bahala ginagmay guys, dako na kadyo na namang tabang sa kananay operasyon ni Tiri.
Diya karon guys, murag luag nas kananay ahong pamati nga daghang comment dito sa kananay YouTube nga kanang ngana mo daw lang economic malasakit center sa heart center sa PCSO kay Irapi kay Tulpo daghaningan nga kanang mudool mi og kananay tabang mo daghan kadong salamat sa inyohang mga comment kay isa pudto nga nakaluag sa kananayang daghan. Nandiya sa gustong mutabang sa kanang operasyon ni Tiri para si Jang Heart na si Jay Kuan guys, Gcash. Kaya maura ka dyan na yahang mahimo guys. Mga jo kanang kuan tabang sa operasyon ni Tiri para laman mo taas pag kananay kinabuhi ni Tiri. Kaya katong dining hatag sa Gcash, di na laman mo na ma-mention basta kay bawo na mo o kanang kinsa mo dya. Ginoo na bahala sa injuhang kamaadyo, injuhang kamaluluyon. Ginoo na bahala ninyo guys. Nandiyan guys, di na kumuhila katura. Pasensya na mo. Katura ko no. Ay katura. Nakalitan. Pero maingan na naman ko ninyo guys. Nga radyo kong kailakan. Yung mga problema. Di dyan na mapagngasang debate guys. Muhilak na dyan ko. Maura niya guys. Ang batasan. Kanaingan eh. Muhilak ko, na ako'y kapungtan, muhilak ko, na ako'y problema, muhilak. Babaw ra kadyog ang kuan guys, luha mo ng adyo na laman mo katinga ha, kung nang mag-vlog ko isahay nga, magilak ko, kay nga na magazine na ang batasan. Huwag mong po ko'y labot, o ibas ko, basta nag-importante, napakita na hanggang sa jay ang tinuod na asang dughan nga, kanang gibati, kay di man po pwede gimo nga, limliman, mas lami magazine nang imong ipagawas, kay nagkahuman mugaan na magimuhang pamati balag nangubag agahang matag hinilak basta kay nakapagawas agahang gibati matong hapon guys wa ko naka-vlog kay nangubag agahang mata anja di po ko makakonsentrate ug sa iyang tabi pasensya na katong wa ganay sang vlog nga nagilak-hilak ko kay unsaon man gadyo di man gadyo na mapugnan muto man gadyo ang luha labi nang ingana nga kananay family problem sus kaniya mo ang problema karon guys dako dyan yung problema mo nang na ako daris kuan guys plaza kay gusto ko nga malanghap og hangin gusto kong mag-relax gusto ko nga kanang ang lingawon agang kaugalingon ba para di kadyo ko makapokus gunahuna sa kanang amo ang problema karon nga na lagi nga si Tiri nga kinahanglan na operahan sa Jang Heart. Gaan man pagang pamati guys nga lantaw ko daris kuan simbahan daris kananay plaza. Ang nahuna nakapokus ra dito sa kananay bowl ja. Wa koy gana magliklihok. Gusto ra ko nga magsigligad-ligad, bagat kadyo kananay ang pamati. Nindot ang tanaw nag-alakas na. Uyab. Karaan ang kayo. Dako na kadyong kuan guys, punuan tanawan ninyo guys. Mga kuan na siguro na. Tanawan ninyo guys sa kanang punuan sa kananay akasya. Ang ipakita ninyo. Pa siguro mga tao tong ginikana na siguro na. Karaan mo kuno pinagot. Panahon pa siguro na lulula na, wa pa gani siguro sila. Dako na. Uyab. Gan nagkuan guys ang pamati. Nga na ako dari simbahan nagpatbang. Yangad raman nas ginuwang tanan guys. Sa mga problema karon kay nga ni mga ni nga ang kinabuhi. Nga ni mga ni guys tagaan mga jitag mga pagsuway sa kinabuhi. Ug nay kalipay na mampay kasakit. Ilong ni Mudriyo na Ay yang ilong. Ilo. Sa kuan man gud ni sa kumamila. Sige istorya. Sige kog istorya jo ko lagi nimo ingna. Karon na ako napansin. Nga taas na kadyo ang istorya dyan ning pilit sa ilong makaingan silang kugmo. Di ba dyan to kugmo guys ha? Sabay kog mong kuan. Kuantos ka na na kuan gumamila. Ang isalig na laman sa Ginoo nato tanan nga. Unta kung maoperahan, ma-successful. Nga na Ginoo na kuan guys magbuot. Nisalig naman ko sa Ginoo guys. Dagan man siguro pud nga parehas na og nay mga nga na problema nga kananay muhilak kay ako magilak man ko guys. Di man pud na kaya magpaasit nga bisag
nag-uun ako, magpaasip ko nga malipayon, di man na kaya nang ingana nga sumangil nga malipayon ka, bisag na nakay kagawanan nga, gibati. Comment naman mo guys, so, parehas ba mo na? Bitaw guys. Nandamay ka pa. O na, kung kinsa tong maluoy ni Tiri, sa operasyon sa ijang heart, pwede mo pada sa kanang ijahang Gcash, dyan na po si Jay kanang bank account. Mura na yang kuan guys, mahimo nga. Muhanjo, magpatabang, bahalag ginagmay, kay nakaadyo ng tabang namo para sa kanang ijahang kuan operasyon. Maghato niingon nga magtabang-tabang ko naman kay mga vlogger mi, bisag mga vlogger pa mi, hindi gyapon na namo kaya ng 1 million. Ginagmera magamo ang mga kuan guys, masweldo ja depende ra pud sa kananay views, ja depende ra pud sa mga tawo nga mananaw, di nila i-skip lang i-skip, wag gyapon mi ma kuan guys sweldo kay sa pahinumdum ra ba ja mi makakuha og kananay sweldo. Bisan pag mga vlogger mi, di ba dyan may mga sikat nga vlogger, mga small YouTuber rapod mi, so agamong sweldo ginagmay rapod para pang ipangadyo sa mga patron sa San Guillermo nga itire diyang bantajan nandiya og maoperahan man gani, mag successful lagi diyang operasyon. Mao nang nagpaatbang jud ko dari sa kuan guys, simbahan na nang gihangad sa langit ang tanan-tanan namong problema kay kaming tanang mga igsoon apektado jud mi, sinanay si Tatay Ra na mo kadyo gikuan kay mga tiguwang na basig ma-stress sila, so kami ra jung mga igsoon guys nakaibaw gun sa J quantity basta guys tabang laman mo kana nayampo nga kung maoperahan man gani siya mag successful na gidjang kanang operasyon unja katong naay mga nang donate nga ning hatag og ginagmay sa ijang Gcash, iapulpud mo na sa pagampo guys nga unta magtagaan pa mo daghang grasya moabot sa injuhang kinabuhi dyan magdubli-dubli paggadyo ang injuhang mga blessings kay bisa ginagmay injuhang gihatag dako nakadjong tap Ginoo na jay bahala ninjo sa injuhang kananay kamaadyo basta di jud ko mabong og kanang pasalamat ninjo guys kanang mga malumong nakasing-kasing katong dahil ning message na sa messenger. May nga napasensya na ko no kay gamay ra ko na ijang nahata. Gamay og dako guys. Salamat jud kaadyo kay bisag gamay ra. Bisag moingon mo nga 100 ra nga dako na kaadyo ng tabang namo guys nga na nga halaga. Bisag moingon mo nga gamay ra para namo ara nagajud ng dako mo nang salamat jud kaadyo ninyo kanang mga tawo nga maluluyon nga bisag sa YouTube ra nag-ilanay ay lain jud yung gipakita namo nga amo mong kapamilya ning ila mo igsuon namo unja guys mura to guys daghan kadjong salamat ninyong tanan basta daghan kadjong salamat jud katong ning message na sa kanang messenger dinalaman mo na isa-isa dinalaman mo na ma-mention basta kay bawo na mo kanang kinsa mo basta daghan kadjong salamat. God bless ninyong tanan ja more blessings to come ngidjo kay ara jud mong ka maadjong kanang nay kasing-kasing